RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Ustong, ginaingon. Kung nakasamang ko sa atong pagkaamigo, pasaylo ako. Igor ako nga mitabang aron matibuok ang inyong pamilya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Congratulations Salamat. yung buka. Salamat, May Ilyong ilyong, Tanay. may biyak. Salamat, Baitong. Salamat, kay Niyo. Salamat. Kanor. Oh, Gustong. Nabot ka na di eh. Gikan sa bahay sa kinasal. Wa paingit-ngitay nga bibiyan naman ang mga bisita sa ilang bay ilyong. Nasangit ang kog inom ilang kulasgod. Dito silang tindahan. Pastilano na minyo ni gitao ng imong amigo. Ikaw, wa pa gitao. Hoy, di ko magpaiwit tayo eh. Karong sunod adlaw, mamisita sad ko ni Ima. O kung sugton ko niya, minyo na sad ko. Kana, mo na gusto. Mm. Pag minyo gido, aron makakita dahil ko kapo. Salamat. Daghang salamat nga gisugot dayon ko niyo mo day Emma. Kay dugay naman sa kung nakagusto nimo. Nagpaabot lang git kong manguyap ka na ako, Tong. Karong Domingo day ha. Manuroy ta. Mag-date o magkailingaw ka. Opa, uyab na gud ta. Busa mo kuyog ko nimo bisak asa pa nimo gusto. Nalingaw ka ba sa atong datong adlaw, day Emma?
O istong, happy kay ko. Nanood taog mall. O imugit kong kita sa pagpangaon sa nindot na restaurant. Unya, day. Unsa man? Musugot ka ba atong gihunghung ko nimo? Katapusan tang sudlan sa di pa ta mamauli sa ato? Ang mutal? Maugod na ugod. O pero kung dili ka, okay ra pod. Mamauli na lang ta, kung di ka musugot. Mamang kayo mong gusto. Uyab naman tawag na hikugma ko nimo. Ingnan ng taxi driver nga magpatid tag motel. Aron itugyan ko nimo akong kaputli. Salamat, day. Dagang king salamat. Taxi driver, i-drop lang mi ng 12 nga motel, ha? Okay. Labi adong tilapan ni imo, day. Cute ka kayo. Kalami ng tilapan ato. Kalami gid. Pitang ilang giingon nga. Lami. Di na magwanta. Labi na kayo. Ako na nang himuon akong grip, babe. Day. Hala. Tusig kayo. Grabe ha. Istong. Lord, yun di ay nga da-expert ka, no? I love you na yun more. Sige na, day. Gasudlo na nagkaayo ni. Ako lang hinayon. Kadiyot kay Virgin Papiya ko, ha? Ako na lang hinayon. Ako lang hinayon. Dali, day. Ibila na nimo doon mo ka pa. Hinay lang ta. Hinay ra dyan, ha? Smooth lang, gini. Ginit. Agay, sakit. Agay, patay na dito, ani. Agay, isto. Ay, isto na tingali. Ay, sakit ng kayat, sakit ka ipadong agay. Karoon natang tataod og gawas mo tilay, ha? Relax ata. Relax na imong lawas. Anak yun na basta primero. Sakit yun na. Usman na rin tataod aron mawa ang sakit. Ha? Mawa di ang sakit basta mausban? Oo, mawa. Busa karong tataod, usbante ka. Unya na tamang gawas din ni. Umante ka mausbi. Ha? Usbanta karong taod-taod. Unsa? Gikan mo, doktor? Ug nasuta nga dili day siya makanak. Oo, tay. Mo ba? Discourage ko, Mura og nawa ang akong gana nga pakasal niya. Ang imong amigo sad ug ang iyang asawa kuno nga si Bia ba? Dili man day kuno makanak. O si Ilyong pod, kuno, ang dili siya makahatag og anak. Unsa, tay? Mauna. Si Bay Ilyong? Di makaanak? Baog ang akong amigo? Unsa? Managop og bata? O, day. Nanala itong bata, day. Sawa na may kumakanak. Nya, batim sa kahiwat at tayo anak taon nga magdako sa atong paad ba, di ba? Sige. Ikaw ang mahibawit yung mangita lang tag magtiayon nga dili makagasto pagpadako sa ilang anak.
atong sagupon ang bata. Sige day. Garo madali no mo na taon asa nang dapit nga kanang gitawag tan labay sa gupanan day. Pero unya lang sad. Kuan lang ta kanang masin na taon ta matagan taong milagros Ginoo. Basin pa di ay kun magsaba ka di ba? May kumos pag-ampo ihatag pa di ay. Mag-ampo lang tag maayos Ginoo day. Yay, may text sa SBA. Kung basahon, be. Sige na, istong. Ari ako sa bahay. Tuwa pas Manila si Ilyong. Ari ako sa bahay. Arong tabangan ko nimo sa akong problema. Yay. Saan kay problemang biya, no? Suot ko na higala si Bay Ilyong. Kusa ato ang kusbiya. Amiga magpunimig biya. Saan kay problemang biya nga patabangan ako, no? Saman. Okay. Doon na lang ko sa kipakingan sa kumutura. Asa ba kayo? Wani mo kayo mong uyab. Di na to mo ni si Imatay. Akong itiksan nga, doon ako importante nga tuon. Ay, doon na lang ko sa motosiklo. Asa mo ka na? Stop! Dita, kuminaro ibiya, uy. Okay, nakabanan ni Ilyong nga di makahatag og anak. Davia, naghubo ka sa tanamong sapot sa akong tubangan. May ang lawas ng bada eh. Gusto nga muha o bugduha o. Gusto ko pa kayo. Istong maluoy ka na ako. Gusto ko nga makaanak. Hatagi mo ang anak ni Ilyong. Aron ba matibuok ang among pamilya pa? Huh? Sige na. Day. Huwag mo sa ini ha. Mutan ni mo eh. Sige na lang ay. Dali eh. Bas Katri. Maghibda ta. Dali na yun. O pag hindi mabunog ni Bay Ilyong eh. Ping-ping pa kayo. Sige pa. Sige pa kay anak. Anak ang akong gikinahanglan ni mo. Hatagan di kag anak. Hatagan di. Burtsahan ko di. Kalami. Kalami. Kataan ko dila. Ipasol. Sige. Tagi. Anak. Anak. Tagaan anak. Anak. Grabe. Anak. May nahitabo gyud namo atong higayon na ni Bea nga asawa sa suod kong amigo. Nausban pa kini og kadaghan hangtod nga nagsabak siya sa akong anak. Og nasayrang gyud ni Bay Ilyong nga ako'y amahan sa kisabak sa iyang asawa. Misibat ko kay buot ko niyang patyon. Apan igor akong may tabang aron makaanak sila. Kay mao man siya gusto sa iyang asawa. Igor ako nga may tabang nila. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Istong, dinining tulumanon. What's the style? Igor ang mitabang nila style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.